Anyalaki din! Unay matanti kastoy. Ha? Apay manin ay bakay? Agsinsin na ay ka manin. Imay ngamin itay di akin kukwa iti balay. Ibagbaga naman tan amang sapul ta kano iti sabali apag abangan ta. Ne, apay ngay. Adda kano ti kaanakan ti akin balay nga agyan ditoy. Ay, unay mo ngay. Kaano lang hindi nag-akar ta ditoy. Awan pa'y ti talo abulan ta. Ngam ita, ibagbaga damanin apumanaw ta. Apay ngay nga ta, kaya tagbaybayad ta mo iti abang iti binulan. Wan nga ron. Awan mo ti amok abasol ta ditoy. Unay mo tinti kastoy. Sapay nagrigat ta, gibunag iti usal. Nangrunag medyo adayaw iti highway. Hello, kumare. Nasaya at sinong batang ti awag ko pare. Wan mare. Naranaamad nga wan tararamideg. Nakawag ka man. Wan, saludsudak la kuma no adda mong abakante a boarding house. Uray di tala Trinidad no iso. Ha? Pwede ta boarding house iyo? Papaparawan da kami nga rod pare. Ha? Naku na ngamin ti akin balay nga adda kano agyan akanakan na. Isong agbirbiro ka ka. Adda pa'y ti 10 days. Tapno agbiro kami. Dahil no next week, kat umay ka nun ti kaanakan na. Kasta ka di. O sige. Mapan ko man sa lutsudan ti akin balay dito ipag-abangan mi. No, dapat bakante a kwarto ije basement. Sige man pare. Tani, parikot ko talaga ti pag-akaran mi. Awan na nyaman na, mare. Ay, kapin anong ka di ti ibagbaga mga agyan. Kumare, nana. Ada ka di asawa na. Ada nana. Awan pa anak da. Amangan kit di mat numamartak ti asawa na. Amuyo matan, dak kaya ti burdar nga artak. Ay, saan nana? Nasingpad nito nyo. Saan ama nang inom dahi jay? Uminom man, saan mo't atay inom nga aging gaagwala. Ay, nasaya at no kasta. Ibagam ka nakwada. Ada bakante ijay basement. 3,000 ti abang. Ngam awan pa'y ijay ti danom kan silaw. O sige nana, agyaman ang kunay. Kan ibagam matan akadakwada. Itaalawas, naskan nga adada ditoy. Tapno saan ko nga itad iti sabale. Kita niya nga ti ko na ni kumpare bakay. At da ka di mo labakante, di pag-abangan na abalay. Inawagak iti kalman. Ururayag nga rod man ang tiawag na. Ay, sapay lang ko matadamot tayo. Uwan nga rod. Ay, sapay nagrigat ti agbirok iti boarding house ita. Ay, wala. Nangrugin di pa nag-eskwela. No imbagada ko mangamin, asaan tamot lang nga agbayag ditoy. Saan kuma dito'y tinag-abangan ta? Malaos ton bakit? Ang mga numangag da ka. Nakababayin mo. Kat uray man numangag da, pudno man. Awan pa'y tinasayaat. Di da panunutan ang nagrigat ti akar nga akar. Hello, kumare. Hello pare, nasayata imawag ka. Kat kumusta? Adda ka di ba kanti dita boarding house apag-abangan nyo? Wan mare, nakasaritak takim balay tay laeng. Naku nana, ngadda ka no bakante ije basement. Ay na, kasta ka di? Naimbaglakit din. Manungay ka nung ti abang. Naku nana at 3,000. Abang laeng da jay. Saan pa akaraman ijay ti bayad ti tanom ken kurente. O sige, Kung saan ka bisita kumare, umay ka ta, umay mo kitaan nga umuna. No okay laeng ka na kayo. uwan man nga ron pare. Umayak itamat laang. Awagan ka no adda akong dita. Wan mare. Ay, naimbag nga oras ma, balasan ka. Kastamat ka na kayo, nana.
ti patakaran mi ditoy, masapaw lamang tad kayo iti 1 month advance kan 1 month deposit. Kasta ka di? Isu abalin na maribaw ti itadyo ita. Ti kuryente kan danaw, dayja ti singsingirak iti binulan. O sige na. Oh, adtoy ti 6K. Agyaman ak unay, kasanaw, umakar kayo nga raw itangal daw. Uwan ko manana. Ngam no saan nga ita? Inton bigat. Taagbiro kak pa itilugan a pangiluganan may iti usarmi. O sige, adtaw ti sose iti kwartaw. Ay, makaakar tamot laang ang lakay. Naimbag man tad bakante yayan ni kumpare bakay. Uwan nga ron. Barang ijay tang agbayag. May kamanumatan nga akar dayto yun. Ay, sapay la kumaatakas na. Tani, nagrigat yung manakar. Nang rona no kas lakas to'y ang video adayo yahay way. Sana bali, panagkunak, kat awan mo ti parikot ijay. Nagbayag mat na kumpare ijay. Adan samot ang tinasurok nga innam atawon da. Imposible no papanawon da tamat. Ay, sapay la kumatakas na bakay. Nasingpet dayjay. Nabayag nga gamamu kami. Gan kumarig madlaeng. Nasayat no kas tamano. Awan ba'y madkadit anak da? Iswa saan kayo ang madisturbo no bilang laeng? Okay, kat kaano da nga ron nga agyan di tabangir a kwarto ngay manong. Itamad laeng. Imay na ngamin intad ti advance ken deposit na itay laeng. Iso nga ang mga ninton malam, ibunag dan ti gamit da dito. Ah, kas na ka di, kat wan Tapno damit ti karuba mi kan ni Kate. Oh, kumusta? Ti mano nga aldaw yu di ta boarding house yu kumare. Ayos lang mat, kumpare. Nasaya no kasta. Ket nila kay mo nga. Kat napan man na nagtrabaho Kasta ka ni. Awan gayam kumare. Ang mga no saan alay baga ni Tata Mario. Ang maipari ti uminom itaarak dito. Saan lang nga arak ti may parit dito ay? Ah. May parit man lang ti nalabas nga rin Anya ka din ti bagbagana dayjay abakla. Ala, di mo ni kaskaso dayjay. Bakla nga ron. Angaw na lang naangaw ngamin ni bakla. Basta ti ko na, ibagam kinilakay mo, may pari ti uminom dito eh. Ken di na kayat ti agaw awid ang makainom. Nang runa no pumanok kaw. Aywan pare, ibagak kan ko na. Among kadi, nagmaya ti konsentrasyon ko nga agrib-review ay dirabi eh. Ha? Ngam idagalas 11, just kidding de. Napukaw ti konsentrasyon ko. Nagpigsamot tin tering enda di tapangin na kwarto. Ay, kunak no siya lang din nakangagiti dayjay. Oras si kamad dayam. Katwan, kasano ajak mga kat nagpigsa. Unay mateng, kita man la kontrolin ti salbag nga rin enda. Just, kinagita ang borders. Amuda mo nga estudyante na kiti kaabay da kwarto. Salbak di. Ibagam tuman kina angkel, tabagaan na day siya kumari na. No agaring enda, kunam lano dada iti hotel. Kunam lano awan ti karubada. Rabi imanan, sigurado amakangit tamanin iti saan arumpang amang mangag. Unya ron. Inton ko, ibagak ti akin balay apapanawon tan ida. Di na makontrol tar aring engda. Ay wala, isudat yung mga pumanaw, saan adata. Nabayagtan dito ang isudat tinabiit pa. Alan alakay, naikat ko anon. Anya pilakir aming danay. Ha? Oh my God, anya langit din kaya. Nakabaybayag ka. Mabaling ka din, awan da garangang. Salbag kidi. Matutudo lang aro din, karkaro niya pa ilang. Makapail ka ba? Afay kastamot hindi magbangka. Inton kwan, adan tumanan lumanag, tunga ulis di tan Kan napipiksa nga rin ang. Nakakadistract naman.
Ala, katusto na. Pabay na mo iti gusto mo na. Ay, was mi paki. Nya laki din na kita nga garang ang salbang. Lumanag tong haulas. Nasaya tay may ka ditoy, uncle. Ha? Unak namin lo ni Marites. Nga mao magayang. Nasaya na wanda ka na yon. Ah, tapay. Amo uncle, masara kadakwada nga agasawa. Anya. Nakunayo idi kanya kasanda nga agbayag iti boarding house ang nagapabangan da. Gaputa kanayo napapanawod na kitakin balay. Ha? Siguro, iswa kanayo nakasta, gapo iti aramid da, asaan arumbang. Mabit man lang. Anya ka dito kahit mo asawan? Tapno amom uncle, nagpigsa terang ang dano iti rabi. Nangruna na dya Marites. Anya? Makaparoro. Amuda mo ta plywood lang, ti division, ti kwarto dito ay. Ngam garang ang da, wagas. Kunamlan no, dada iti bukod da balay, just kikid di. Awan bibiyan ko, uraan niya pa iti bagbaga dayjay abakla. Ha? Amo, umapala ang dayjay numangmangag na ti something ano? Si kanto mga min, di ka laguli maglata. Nakapigpig sa ti... Kat anya ko ma, malapdak nga rod. Anya? Bay ama, taiyad addak pa'y nga ipigsano kwa. Ay, agar aramid ka. Katwan, awan bibiyan ko, no anya pa iti ibaga dayjay abakla. Amo nga umapalaang, gapo, tasaan ang makaarang ang ti Jaski. Ay, awan na talaga. Sana makarig na nagiti sinalbag nga gasawa. Kung nga ron, no kasano ti kinapigsa terang ang da iti napalpalabas nga aldaw. Akarkarong itan, salbag. Paliiwak man ida. Nuyad adda pay. Siya ako di mapan mangibaga iti akin balay. Ha? Nimbaga, aramida. Siya kid, hindi pang pangaganda iti napipigsa nga ring angda. No ti panagkunada ka tumapalak. Wen, podno. Kung kunaklaan, salbag dakid de. Sika talaga. Iso siguro asa na sumarsat ng tituto ka po iti aramid da. Ay, kasanulangan. No bakit nagiti kaaruba da. Awanin na ah. Wen nga ron, awan na talaga. Maruro, dagiti bahak no bilang laeng. Nang gunan mo kasi di kapigsa lagdi aring enda. Ay, di tapay lang. Oh, itaman pa nga imuli ka dito yung second floor bakla. Wan, imaya, tada kaya't ko nga ibagamanan king ka, angkal. Ha? Anya man ang data? Malagip mo ka di timbagak king ka di na minsan, angkal. Anya dayjay? Nagadumot ti imbagam kanyak. Jakon malagi pa. Di maipapanditi salbag nga rin ang di kumarim. Kaabay mi ijay, baba. Maruruta ka talagan. Ha? Anya? Amo mangkal, no kasano ti kinapigsa ti ang da iti napalpalabas nga aldaw. Ay na, inyad addadaman itan. Maruruta ka talaga. Inton kan uburak ida. Anya? Iswa pa nga asim man angkal, bagaan man daya kumarim. Agasam man ti panagarang na. Kunamla no malmal mas ti imas just kay. Ana? Bayam, nakasarita kin doon sumangpad da. Kasarita, tano saan, sakti makisarita king kuana. Kun saan lang nga dayta. Ibagak ita kin balay, tapapanawon da ida. Baka parurod. Anya? No ba, dagiti karuba da, jaklamon. Ang mga no idi pa'y langay, nubor da ida. Masayata na kasangpad kan kumare. Nagapam nga eh. Ay, napaanak man iji taon. Gimatang iti pagpakwa. Ah, anya man dita pagpakwa nga ibagbagam. Ay, basta. Sika talaga. Ah, gayam kumare. Imayak, ta ada kumati na patag nga ibagaking ka. Ha? Anya rita? Nagiting kami karubam. Agrik-reklamo da may papangging ka. Ha? Taapay. Anya ko matireklamo da, maipapankan niya. Saan ko magagsaksak itinaka mo ha? Nagpigsa ka nung amin ti arang mo itirabi. Anya?
Kanain kano amang mangagda. No madama kano ti panag-review da, madistract damay. Aniya? Puuna yan, areklamo day ta. Uray ti panag-arang-ang ko, kat isyo. Ay, anya lakit din, ay ha. Iso apang panunuta ko mare, nga amangan mutkit de, no iso ti rason no apay akanayon kayo ang mapapanaw iti boarding houses apag abangan nyo. Kapoy ti nagpigsa nga arang-ang mo. Aniya? Awan mo siguro ti dakas na kumare, no? Medyo ikap-kapsot yo. Amumatan abalasan kan bakla ti karubayo. Aniya? Naku na ngamin ni bakla kanya, nga ibaga na kano iti akin balay, ta papanawin ta kayo. No saan nyo abaliwan day tang aramid yo. Ay na, pangaasi na. Di na kumamat aramidan day ta. Maasi kumamat kada kami. O anya, Uncle. Nakasaritam ka diti ka aruba mi, nagpigsa terang unda. Ay na, wan bakla. Nakasarita kon. Nasayat no kasta. Nagrana kami itay iyayan ti Rita. Kasla da kayat na nga ibaga. Ng mabain sa amin ti Jaski. Kasta ka di. Kasarita balata, no kasarita na ka. Tamlosan na nga ibaga, bastos ka. Anya kumangit ti ibaga na kanya. Damangin na nga taan, mangmangagmi ti arang unda. Tumpaak laki din. Siga talaga. Mala, gustong ti ungot mo kan kwa na. Di ka matanagan. Ta binagak mo tayo. Sigurado nga ikap-kapsod dandaon. Ay na, pakibagam ko maiti kadwam ha. Pasensya kay kuma. Managkunak namin kat saan amangag di ta kwarto yo. Ha? Anya asan amang kat kaslaki mat ti kinapigsana ti arang engyo. Anya laki din aya. Ha? No saan nyo pala baliwan day tangaramid yung ibagak itakin balay tapapanawod na kayo manen. Aniya? Ay na, pangaasim kumamot Day tati saan mo nga aramidan. Maasi ka kumakanda kami. Dahil ta siguro ti parikaw dagiti balay apagababangan nyo anya. Iso akanayon kayo mapapanaw. Gapo iti sinalbag nga rin nyo. Di yung mapanunod dagiti karuba yung. Ha? Pangasi yung. Ikap-kapso yun. Kaya yung agbayag kayo ditoy. Uwan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Manulaangan nga aldaw. Agkalay samutan ni Sarya akasinsin mo anak ka. Uwan nga rod tatang. Nakagatang ka ka din iti irigalo tayo. Ay, san pa'y nga rod tatang. Nawaya pa'y magkidi ati aldaw. Nasurok pa'y ang makalawas to Ryan. Sa bagay magkindi ah. Diyak pa'y ngamin nakasweldo tatang. Sana bali, apa man na makasweldo inak gumatang iti regalo tayo kinkwana iti ili. Kapan kumot lang ipariban ti buok ko. Ha? Agpariban ka man ay. Kawin mo't atatang. Tani kasalamat din anya dahito buok ko no saan ko apunggusan. Siya, wan. Laki di anda pagpariban mo, apig hindi nga. Anya laki din aya tatang, agtrabaho akmet. Kan may sa iso nga ipariban ko ti buok ko, tapno mo't apresentable. Entun kasarte kasingsing ko. Sapay at part ko iti programa. Oh, si kamot gayam kanakan. Nagsapa kamot tan. Papanam? Mapanak man ili anti. Gumata ako may iti regalo mi kanisariya, entun kasarna. Kastaya. Da kayo ngayon, te. Nakagatang kayo ka din. Aywan, nakagatangan ani Ashley di na minsan pa'y nga aldaw. Ay, kasta ka din, ante. Alang nga labsan kayo pa dito arubayan nyo. Masapa nga agpaili, bareng nakalukatan ni bakla, di parlor na. Ay kadun anakan. Napalabas ko itay. Sigurado ang naglukatan dayjay.
Kasano talamida kiti buok ma? Basta iriban mo. Ayusin, ti importante kat maunat. Siga talaga. Kulayan ta, kahit mo. Ay nasis, kurang ti kwartak no bilang laang. Pangriban laang at talaga tayo ito'y budget ko, you know. Unay kan mare. Uray ti riband laing ti pabayad ko kain ka. Ha? Bayamon ti hair color. Regalok mo tingkan ka tap maawan ti bagbagan. Ay na, thank you, Mari. Thank you talaga. Agre ka. Green ti kulay ko Ay na, uray saanan no kastamot lang. Green nga. Japandi. Light brown mo tapno. May ibagay iti kinapintas mo. Anya ka lagi ti na yan. Tapno napintas ka itong kasari kasinsin mo. Sige. Rugyam nga ruden. Tapno masapa amalpas. Adun timbagam. Oh, si Kamit ka, Berta. Itaman pa, anak kalagas ka dito parlor ka. Wan mare, nasapaak ngamin di tabangir. Di tangay pagut-utangan iti kwarta. Apay, umutang ka man. Wan man kumare. Naimbagla a pagrugyan mat iti basit a negosyo jay sango ti balay mi. Ay, kagawa na. Nasaya update ta na panunot mo. Mayat ija sa mo ti balayo apaglakwan. Tapos sidig ti pagadalan. Adot estudyante a gumatang. Barang ako mare. Kagap-gap umat ni Masing itay dito eh. Ha? Anya nga iti naramid na dito eh. Kat imay mat nagpapintas Inriban ko ti buok nga. Kat dinalusak pa iti kukuna. Adula amin nga muna dayjay amasin. Ha? Uray pa'y binulan nga agpariban. Kan linawas nga agpadalos iti kuko. Isulat ta nga iso. Masinglat ta. Akalaadan dito'y lugar tayo. Wow! Ape akas tatil lang nga managawid. Kumusta tin na pa na medyo ili? Makarilis ka kadimot lang, into no may alawas. Apay ngamin aya, anagado ti saludsod mo. Di mo lata nga urayan. Salbag kite. Apay nga agungit kamot tayo, Berta. Makitkitam lang arudan anag maditimod ko. Adupay laang nga saludsod mo. Berta? Imbagak lang arud iden, ano maditimod ko, di nakasarsarita. Nung sumanao ka pa lang. Di ta ka man langan. Anya. Oh, kaano ka nga makarilis mare? Unak man lo umay kamot agpariban, ija parlor ka. Di ka kadimantanagan, kumari. Umadanin ti panag-release ko iti kwarta. Hay, sana all. Kaya, manungay mo di ilon mo, ija nagutangam. 20,000, kumari. Ha? Ay na, nagdakil mo mare. Wala, tapagpuunak kat nga rod. Kan pagpariban ko na iti buko. Nagtakit. Katuan, tapno na pintasak lata. No ada pagpariband ni Masing, kat adamat kanya ka. Apay, just aya. Anya? Iso nga apaman ang makairilisak iti kwarta. Ireband mo adagos ti buok ko. Kan, i-highlights mo Katwa na, anya laki din. Saan tula ang atibok mo, ti i-highlights ko. No di kat agraman tarupa kinugali, mare. Iso akas tauna agura ni Berta kanya, gapulaan ta imay iji balay idi na minsan. Umututang iti pagbayad na kano iti linting, ngamda pinautangan. Ha? Nera namang kami ngawang kwarta kay imay. Iso ngawan inted ko ngam di nakman maawatan, ginora nakidi. Bayaman Pinapateg, kat impakaawat mo nga awan kwarta. At damat ang kinkwana, no gimurakin ka. Unay na di Berta. Nagsaya ati pan nakisarita kinkwana. Ngam kasi mo hindi pagbagana iti likoda. Makamiris tulat Kasi man tayo pagbagana kontra kanya ngay, mare. Uray ka no binulan ang agpariban, kin linawas nga agpamanikyura. Nagalasak lata ka no. Kat ni Berta ngay nga ta. Ay Diyos ko Lord. Ay, sikang didimet. Kat napintas Ngam, itilang imatang kasawa na. Ang nakalakit din.
Berta, naka-release ka niti kwarta nga inutang mo iti kalman. Kunak man lumapan ka gumatang iti ilakom inton Lunes. Kat mapanak mo't intun madamdama. Masapa ak amapan, tamapanak agpariban iti buok ko iti parlor ni bakla. Anya, agpariban nga ibagbagan man eh. Abay, maag ka aya, ta saan mo nga amo ti kayat asawan ti reband? Saan mo't akasta bakit? Tikat ko asawin. Saan mo't apang riban ti inutang mo akwarta? Nagsaritaan ta mo't apagpuunan nga aglakaw. Saan na yan? Awan man ti ado asaom si Kapipito. Naawan ti nasayaat nga ibagam, aguli magkalatan. Anya, Ipareband ko ti buok ko, kat manula ang mat. 3K laang. Kan ipadalos ko ti kukok. Saka kan ima. 1K kunamon. Oh, at dapay mabati a 16K. Alala. Adaking ka dayta. Total, ang mumit amin. Nyalaki din na ya. Ay na kumare, 4K ti riban ko. Riban lang din jay. Uray libre ko di highlights yan ka. Anya? Ay nagngina ka matan kumari. Kasla saan ta nga aggayam no kasta. Kasaan mo't nga min? Kaano ta pa nga gayong aya si Kaki di mat? Unay kan aya. Ala, ang ako ko lang. Anya, tuloy ang riban o atras. 4K talaga. Kat aya ireband mo. Day talaang aya. Adak wartak. Anya lakit din. Tagitaman. Amangan no, agpakan ka pa yung mga inasali intun madamdama kumare. Oray, iklos ko ti parlor ko no bilang lang. Ha? Ay unay kan kumari. Nagngina lang arudan ti reband ko kan ka. Mangkikil ka pa ilaang mo. Katuan sa paminsan lang, mat. Ramalan taman ti bagong release ko naman, charts! Diyos ke. 14K lang dahito na bati a kwarta. Ibayad ko kininanabiring dahito 3,000. Sakit. Dapay gayam dyan may sa alinding ko, abayadak intun bigat. Da ka maggayaman ba kahit? Ay na. Nagmayamitin na itabok mo. Kung nagmayat ti kulay na. Ay, kadwa na. Apay, just, aya. Anya, Impareband ko ti buhok ko. Kan impakulay ko mata na. Kan di mo kadimadlaw dagiti kukok. Impanail polish ko. Kan impanail extension ko matan anya. Tapno confident akmat iti bagik. Nga mabit lang man, Berta. Kunak man no nagpurchase ka iti ilakom. Ha? Kwa. Di ka di madanagan tay nakag-purchase intun bigat. Diyak lang nga minasango itay. Gaputa manumot lang nga oras ti panagpariban ko. Kan panagpadalos ko iti kuko. Ay, nasaya at tay may ka. Wala na. Ay, kunaklaki din. Nung saan ka nga umay. Tasya ka, unti umay iji balayaw. O anya, bayadam ka din, tinatawanan nga utang mo. Nagalas mo ti pa nagsasaw na dahi ti abak. Wala na. Bayada kung ti utang ko kada kayo. Tapno malpasan. Ay, rumbang laang tanay. Nabayag mo taon dahi nga utang mo kanyak. Isu abali 6K amin ti bayadam. Wala na. At 26K, agyaman hakberta. Nasaya at tanakabayad kamutlangan. Ay na, 9K laangan tinabati iti kwarta. Ay, ibayad ko na iti 2K iti sikot alending ko. Ada mabati a 7K. Isaan samutin nga umdas nga gatang ko iti ilakok. Bakit? Apa nga? Kasla nagunag ti pampanunutan. Kun di ka pa'y nakagatang iti ilakaw. Hindi pa'y na minsan ngal daw nga ibagbagak. Di nakman pakibiyangan si Kapipito. Ha? Di ka nata nga urayan. Saan akasta sa ludsod ka sa ludsod? Anya? Ti ko nam day awanan ti igatang mo. Kapot awanan ti kwarta manabate. Awanan ti nabate itilon mo. Kundi pariban kan tumay.
Anya nga ita, agparikot kan. Aniya? Alaman, no man ay pagpuunam na ita, nabatbate ako kwartam. Inununam to mga mindagiti saan nga importante abanag. Anya nga ita, dagparikot kan. Ay, inya laki din na ya, Berta. Aniya? Di ta ka malalay. Makaamo kang agbadi kinutang mo. Nakairugi ka magkaya man niya at lako. Ay isang wanan ti balayo kumare. Wan kumari? Ngam... Ah, abrakas na lang nga. Kaslasan ka na rigsa. Itultuloy mo kit, di ti pa naglako. Tapos na adamot maurong mo. Kasano ko maama kaurnungak? Kat umdas laang mat nga ibayad ko iti utang ko. Sapay urelad do at tibay bayadak alinding ko. Anya, Agparparikutak nga rudmanan. No pangalak iti pagbayad ko into no biyernes. Panagbabayad manan. Kat awan pa'y tinaurnong ko naglakwak. ay, dahil tantumin namin tirigat na kenga. Una ang dagiti saan importante. Kas kuma iti pagpapintas mo, mabalimat nga aguray pa'y kuma. Ha? Ngam sa bagay, nalaing ka man, masigurado ka masolusyon ng dayta. Ani ha? Anya, kasagante yung baga ni Berta ken ka. Wan kumare, makapaila ka talaga rin siya babae. Unain ang tumot ngamin ti pagpapintas na, ngam ti kasapulan na. Anya nga ita, agparikot lang aro di ti pagbayad na iti utang na. Ay, unay yan. Nang pagkumamat, numay sa laing ti baybayadan na alending. Ngam saan man, tauray ladwa. Anya, kasta ay ah. Kitwan man, dua ti lending na, kan saan ajas-jas sa ti lending na kumare. Kyaw mat ati baybayad na nukwa. Ay, una yan ni Berta. No ti pinagpariban na, kat iso ko matindulin na pagbaybayan, nakabayatan ti panaglaklako na ijibalayda. O, di nasayat ko ma. Dahil nga ro, timba aking kuha na. Ngam anyang iti maramidan na. Kat inununa naman nga ro, ti pagpapintas na. Kapulaing tadi na kaya, ti paalatapan. Ay, no anya launay nga min ayat, magunod na, itikas di a mindset na. Amo matin ti ugali na rin jay. Unaan na, dagiti pagparamag na. Ngam dagiti kasapulan da nga agasawa. Na yan ti kastoy abiyag aya. Ay! Di pa en makasida ti tao iti naimas asidaan. Kanayon latan at albos kan tuyo ti adda. Ay, kataganos ka ah. Tinapatag, kit na ipariban mo, dahil tabok mo. Huwag gayam, nabayadam ka dahil di utang mo. Agsubli-subli nga min di kolektor dito balay. Nakababain pa yan. Di ka makibiyang si Kapipito. Siyak ti makamo iti utang ko. Ada na panunod ko apag kwartaan. Saan na bali ta September matan. Ha? Anya maninday ta? Ang mga not at dalang ang mga ibabain. Anya? Hay, tinakababain ka ti panagtakaw. Maawatam! Kahit apay dahi ta aramid mo, apa nagpapintas mo. Ngam awan mo't pagbayad mo, iti utang mo. Apay, sana ya, nakababain dahi ta. Anya? Ay na, apo, Berta aya. Agtudtudong ang nagagat ka apo managna. Kinanya na kita imot mo. Kasla palanggana, nadadaan mo. Ha? Owan kumari. Sana bali ta September matan. Agkarkaraw linak man. Anya? Wan gayam kumari. Pasensya ka kuman ha. Madagiti pa naglablabas ko idikan ka. Kinapudno na. Mababainak itan. Ngam inturturad ko laang ti imay dito'y balayo. Agkarulingak man. What? Matinding pangangailangan talaga kumari. Ay na, Berta. Orasan ka nga kanta. Tama nga nuad adda nga ipigsa na titudo. Ha? Alam latan da ito'y duwagasot. Naimbag lang nga may tulong ko kin ka iti matinding pangangailangan mo ako nam.
Ay na, agyaman ak unay kumare. Agyaman ak talaga. Makapailag ka talaga, Berta. Ay! Jak amo na niya tibakakin ka. Si kakit nimat kumare. Napa-early caroling kan. Gawiti, utang mo, adi mo mabayadan. Nanakit din ay. Uwan nga rod kumare. Nakababain man ngam anyangay nga rod. Kat isumat tipod no. Naimbag kumamat, no nagmamayat dagiti imat mo apag caroling mo. Ngam saan man? Dadala palanggana, kaskada, anya dita. Ay na, ay ayabam laing ti bagyo no kasta. Kakaiso na lang arudan a pumimpintas ti panahon. Ngam adda kakit ding akan kanta. Si kakit nimat kumare. Upayan nakmat iti kasta maibagbagam. Hay, saan ka magking upayan? Ibagbak laing ti pudno. No adda ngamin ti kwarta. Panunutan nga umuna dagiti ka sa pula. Saan na dagiti pagparama, ken pagpapintas mo, ama balinmat, ama itankan. Anyang ita, September pa ilaan, ngam agkaroling ka kiki. Anya lakit din aya. Anya? Ala, orasan ako nakantaan. Ikan kalatan iti sangagasong. Pumanaw kan, kaamangan, no madadail lang daltaw ko, iti panagkantan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kabay, itingkay, panang tarabay. Umarap may lang. Bakit? Sa di naman hindi papanam, Oscar. Mapanak iti anda tata Armando. Agpaskanda ngamin kano ita. Manan? Manan. Ita lang manan na mapanak iti anda ah. Una yan ti kasta, Oscar. Oray saan ka ana imbitar, mapankalatta? Okay, anya ko ma. Makipanganak lang. Di ka di mabayin iti kasta kar aramidam, ha? Ay, kalaki din ay bakit? Awan mo ti makita ka nakababay ni Jekay. Ay na, Oscar. Saan da ka nga imbitaran, dagiti ka arubata, tarawot ka. Isu nga agbain ka mat, Day, si kamot ti masabat ko iti dalan para Oscar. Sa dinong iti papanam. Mapanak iti anda tata Armando, pare Ruel. Agpapaskanda kano ita. Aya, Uy, isumutin nang ko pag saritaan nagiti ka aruba tayo di kalman. inimbitada ka kaday paray. Anya laki din ay. Ang mga nalipatan na lang ang imbaga kanyak. No kayat mo, yung kagpulas, taurahin ka. Agkuyog ta na mapan. Day ta kinarawit mo man na hindi ipakat mo ako nakaon pare. Anyat ko nam? Ay, awan para Oscar. Sige nga ron paray. Agpatuloy akon. Agan-anad ka iti papanam. Grabe ay, gamawan pa lang ni Oscar. Day tangarod ka, tatang. Sigurado ana partek to manen day nga kawid. Anya lakit din tayo tanga asawa maya. Ay, ma-stress ak iti aramidan na, tatang. Ang mga no addan to manen manggag ko nga istorya maipapankan ko na. Ay, una yan ti asawam. Kaslawan manakdakam na. Dayjay pay lang mati ko na ayo, tatang. Mala, isaram kit din ti ridaw tapno maturog tayawn. Muna kayo na maturog, tatang. Orayik pa iti asawa. Sigurado amarab yan dayjay. Ingkakit di maturugain, tapno saan ka mapuyat. Agreeing ka man dita, Oscar. Mangmangag na ka, day. Ngay, at orasan bakit? Ay na, alas 7 iti agsapa, ngam nakaturog ka pay lang dita. Ay, kalaki din. Ang mata na po yata na kayo dirabi. Ituloy ko pati maturog. Agringang inton madamdaba. Mabit man lang, Oscar. Adaman kayat ko saludsoden kan ka? Ay, tiyan na jay. Sa dinaw, tinangalaam ka dagiti nga arak. Ha? Oh, dagiti ni oh. Agasem ngay, talimabot iti inyawid mo, idirabi eh. Di mo pa kibyangan na kita. Sa dinaw, tinangalaam, kunak. Di mo kutkutsin na kita kunak, nay.
Pudno ka DJ nadamag ka, may papan iti asawam, may ta anak ka. Anya manen akalukwan ti inarami ti asawak, nanang? Nadamag ko ngamen, nga inala na kano ti 5 abot iti arak iti ayan dala kay Armando. Anya? Pudno ka day, anak ka. Itay nakariingak. Ada nakitak alima abot iti arak iti silidmay. Ngamjak ammo nga iti ayan gayam datata Armando tinangalaan ni Oscar kadagijay. Makitam day tang aramid ti asawam, anak ka. Awanan isumanen ti pag-iistoryaan dagiti kabaranggayan tayo. Jak ammo iti asawak, nanang. Talaga siguro ang nagpuskol ti panagrupropa na. Anya dyan nadamag ko, anangala ka ni Oscar iti arak, iti ayan ni Tata Armando, Ruel, lakay. Wen siguro, isang bakit. Iti pa'y matakas na karamid na dya tao. Gate crusher lang arudain, kumkompormi pa italalaan na ngayaw away. Di mo't agbain day tao. Anya ka no nga iti ko na ni Tata Armando, dinaduktalan na anak sayan ti arak ng dulin na. Ay kit siyempre, nagungat. Ngamawanan ti maramidan na, ta inyawid mo't no Oscar dagiti arak. Ay, naimbag man, tasan na sinurot ni tabalay da. Saan mo't kit dilakay? Ti ko na nalaang, di nanton imbitaran ni Oscar no agpapasken manang. Kaslado ti tayo tayo da pare Ruel, bakit? Kasangay ka no ti anak da, kan mari isang. Aya, Wen, isumot tinangag ko. saan ka amapan? Ay saan nakababaing mat numapanta kat saan datamat nga inimbita. Ay talaga yan. Sa dino tayo ti pala, binulod ko kadakwada di na minsan ngal daw. Ada ija kusina, apay aya. Anya, kalaki din. Aya, isubli ko na bakit? Apay ko mga isublem, kat saan ko pa nga inusar. Anya, kalaki din na ya. Buludom tumanan ano ka. Dahito lang amin ang tinapanunod ko apamuspusan. Tap no makapanak iti ayan da pare Ruel. Anya? Ni pare Oscar matisubungad, bakit? Anya ngay tar aramidin day tao dito, kat saan tayo mo't nga inimbitaran. Pala tayo ka diday ta imot na? Ay wen, pala tayo day jay lakay. Apay nga isubli na, kat kabulbulod ni Mari Mayta, idilaan na minsan nga aldaw. Pambar na siguro at no makaumay dito'y balay. Amumatan ti style day tatao, bakit? Paray! Umay ko isubli ti palam, paray! Ruel! Pare Ruel! Aday ta. Pukawan na kan, Ruel, lakay. Nay, si kabat kayam pare Oscar. Umay ko man isubli to ipalayo, paray. Itaman pa ya sikat inang isublay pare. Anya, laki din na paray. Busy nga man di ba kahit iso siya kung timang isublay? Sapay kaslasaan yung mat nga Oscar pare. Kaano lang hindi binulod ni Mari dayta? Kwa paray. Ay, na yan na pamayan, pare Oscar. Anyat kat mo sawan. Panagkunakit insublim lang dito apala. Kaputan nakitam nga ado ti tao dito balay. Gusto ka di paray? Anya. Anay ko. Apya dinanog na ngay. Ay, di ko nam siguro kat mabuti nga kang ka. Ay, nagkamali ka, pare Oscar. Dahito yung mata. Sana kapaabakan ka. Ay nagsardeng kayon. Oscar, Ruel, kababain ka dagiti bisita. Nan ano tangiwat mo, Oscar? Agdardara, mate. Dinanog nak dya Arwel. Anya? Day tatipod no tatang. Anya tinagapaan nyo aya? Insublit lati pala binulod ni Maita. Yung kumpormenti bagbagana. Kat binaybay am kumaa. Makapasar day jay. Tidamag ko kat sikapay kanu ti imuna anang danog kan kuana. Uwan tanaasarak nga rod kan kuanak. Nuapay mo't nga may nanapan ka iti ayanda. Kita umanday ta napasamak kan ka. Kunak tumot ngamin, asaan ka amapan iti ayanda pare Ruel. Ngam natangken taulom Oscar. Anya ngay ita. Di ka man nagsaw iti kasta si ka Maita. No kasta ngamin nga daag papasken a kaaruba. Makipangan ka laeng. Saan aday ta kumpormiti alalaam ayaw awid mo dito'y balay. Ang iwat mo na. Nay. Katpud nomad, iso asaan da ka nga imbitaran takasta ka. Tunggal adda ti papanam, adayawid mo nga arak. No saan nga arak? Karnay. Uno anya pa di ta mabalin mo ayawid. May ranranod ka may. O dadagiti yaw. Awit ka. Oh. Ay, pakpakawan Oscar. Uray na minsan.
Saan ko ari naman ang dagiti inyaw? Awid mo, diti balay. Dumang nga, mumsi ka. Iti anya kumaga po dumawatak iti pambakawan iti Dayjay Arwel. Sikat inakabasol, Oscar. Isu asikat irumbengag daw iti pambakawan. Saan to naman? Samak dahi tananang. Anya lakit din aya, Oscar. Ay nananang, unang nagula dagiti imbalbalay kas Dayjay Arwel. Basol mo matlaeng Taapay ngamin anapan ka iti ayanda. Aday, tama na yun. Basol ko man amin na yun. Ay na anak ko, dumngag ka kumamat iti maibagbagakan ka. Saan kumaanatangkan ti ulom, kasaan kan nga ubeng? Apay, nagpulong man na ni Maita nga nakyo ko da kayo? Saan nagpulong ti anak ko? Masya anak ngamin kan ka. Tasika ti kanayon apag-iistoryaan dagiti kaaruba tayo. Birngasan da kapayan iti gate crusher. Saan lang nga dayta? Kumkumporme ti alalaem nga iyaw awid iti balay apakipangpanganam. Nagistorya dala ano ko kayat da? Anya ko bibiyang ko? Naa, Nasabat ko ni Mari isang ditadalan itay, Oscar. Masapo lang nga ibagam kanyak dahi ta si kamay ta. Amom ka dino sa dino ti papananda kan pare Ruel? Pagan anok kumangay. Na, Awan bibiyang ko no sa dino man ti papananda. Period! mapanda agreklamo iji barangay hall. Awan ka di pa iti bibiyang mo, ha? Anyat ko na? Hosto tinangag mo, Oscar. Mapanda ka ireklamo iji barangay hall. Kita ama. Ama nga, no pagmultaan da ka. Nagreklamo do, nagreklamo amay. Anya kumangay ti laban mo. Kat ado ti nakakita iti inaramid mo, kan pare Ruel. Sihamat ti masabat ko dito dalan, pare Ruel. Jack kaya ti apa, pare Oscar. Nadamag ko nagreklamo ka kano di barangay hall. Congrats sa pare. Adaman ng additional income mo. Mala, aglisi kay ti dalan kaw. Iji barangay hall latan ti pagtungtungan tayong ton bigat. Narigatan no, dudo atalay. Rupat kwarta ka matanya. Agasang nga, tas sikat ti ado ti nagsasakit ngayon balikas na kanyak. Ngam siyak pa iti pagmultaan. Nangalamot iti laing mo akastangay. Aramidag dahi tao, itapno agnagam kan. Nalabuson ti kastangar aramidem kada kami akaruba. Ano laming ibagbagam? Di mo di ibaga kwarta lati kayat mo. Ditakan, tamang ano anya pa iti maramidakin ka. Agsubli ka dito, Roel! Takrot! Pare Ruel, anya ter aramidam diti balay. Umay ko laeng ibaga ti naramid ti asawam kanyak, idinasabat ko dita dalan, maray. Anya man nanti inaramid ti asawak. Ibagbaga na arupat kwarta kang takrutak. Anya? Dayta ti pudnaw. Ay, jakon amo no anya ti aramidak iti asawak tapno agnakam. Ay, sinsya kan amaray, no ireklamok ti asawa mi di barangay haul. Anya kalakit din aya. Saan arumbang nga agpasinsya ka kanyak. Takamali ti naramidan ti asawak. No ireklamo yo, okay lang kanyak. Amangan, no daytan ti pagnakman na. Agyaman nak, tamawatan nak maray. Imay dagiti tanod ni Kapitan diti balay. Imbilinda nga ibagaken ka, amapan ka kano iti barangay hall. No kasta, Agpulas ka kit data mapan ka. mapanta ba kahit? Apay kumamapanak pay laang, kat parikot mo dayta. Saan ka kadi amasyon kanyak maita ba kahit? Saan man nga ado ti dramam si ka, Oscar? Mapankan, sangwam ti bunga ti dakas nga inaramid mo. Please, mata na ba kahit? Kaduan nak mo ito na. Ore agsangit ka pa iti dara, sa anak amapan. Makamu ka mo tinamang sulbar iti parikot mo Ha? Daytan ti ibagbagaken ka, Oscar. Masyon ka kumamot kanyak pare Ruel. Hindi na pagmultaan na. Mala, tumakder ka ditan, pare Oscar. Alan na, pakawanan na kaun. Di na mo tin pagmultaan at awan ti pagbayad ka. Pasinsya kan, pare, nakapagdesisyon na kaun. Kaslawan mo tin nagkaduan tano kasta tiramida. Ay na, pare, dakkel ti respeto ken ka. Gapo iti kinarawat mo, kan dagas nga ramid mo, namin pinsan anapukaw day ta respetaw, pare. Aramidat ti amin, basta di nakpagmultaan pare. Nakapangedde nga kaun, pare, aramidat day taw, itapnog nakam ka. Mala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Gate Crusher! Ito'y drama tayo.
Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Oh, kanyatim ako ng pare. Isardin ko na ito yung motor ko. Ta dumagasta pa yung ag-video, okay? Ay sa atin paray. So manin nagastos. Sika ka di ba? Kano kasuswildo tayo? Sika pa yung alakay abaro tinakuripot. Eh, ganun makikigyan ni Balay ko ni Milben. Ha? Ni Bilbeng? Saan ka di nga iso na ito? Kaanak mo nga ibagbagam anang itara iti babae. Iso. Pinagyan ko ni Balay ka. Imbag lang at kadwa. Kaya bosa mo pare, pati di pamilya na, agigyan iti balay mo. Kuwen na. Diyan misis na. Kuwen diyan may sanga anak da. Ay kayo nasaya at dakad-kadwan pare. Ni Milben ita na. Ti mapanagmulmulay di bangkag ka. Iso, tigas gastusak ita. Ay, kung ako man lumaawis ka amapan agino. Saan? Next time ton pare. Kasta manan timbagam iden. Ay, nako. Naghiga ka lagi din ayang awisan. Simbangput kagaya man, Uncle. Kasagsangput ka. Ni Milben nga ay. At dapay lang ang ijay bangkag, Madamdama pa yung agawin. Di ka nagluto iti si Dain. Tada ginatang ko si Dain alitsyon. Wow! Lechon na talaga, Uncle. Agsidatay mo't iti na imasag paminsan. Kakaisuna kasuswildok ita. Sige, Uncle. Isaganak tila misaan. Amok amabisin kayon. Ay, uwing. Guston to yung sumangpot ni Milben. Ayun gayam, Uncle. Amuyo ka di nga adda baro akaro ba tayo? Nay, adaya. Uy, isuda ka no ti agrenta dita boarding house dita likod ti balay. Ay, gat na saya ta. Tapno adda aglinis-linis dita rubayan na dahita a boarding house. Tanay. Oh, nagrugay. Nabsuga kang gal. Lechon ko naman, tisinda tayo. Kumusta kay di bangkag ka, kanakan? Nagmamaya tagitimula ka natin hanggang. Umay munto kami bisita na. Diyan mo masangsangon ti bumisita di bangkag ta nagadumot ti trabaho. Imbag nga ron, tada kang agtrab-trabaho ita ijay. Ayun nga manggal. Nakitam ka din dagiti baro akaro ba tayo? Tada nga ron imbaga ni bakit mo. Ganda ka no baro akaro ba tayo? Agina ka naman. Sapay kumaa, tasan akas ka dagiti napalpalabas akaro ba? Adi damo ti aglinis. Ay, naimbag abigat. Umayak man bang tad iti pansit nga inluto. Thank you, Manang. Martina latan, tiyawag mo kanyak. Ay, Manang Martina. Si kajay baro a border da dita ka aruba. Wan, dua kami iti anak ko. Ay, katuman nagkaamanang. Saanan? Umay ko lang itaday ti pansit. Sigurado anaimas da ito, Manang. Tanapudot pa. Siyak ti paraluto ije restaurant ije ile. Ije kurbaan ngay amis mo, amom dayjay. Ah, katno ijay ti pangpanganan mikin nila kay kuno agpaili kami. Di dak makikita, taadak lang ije kusina. Angam numapan kayo, ibagayo lang tinagan ko. Tapno maka-discount kayo. Ay na, nagmayatin no kasta, Manang. O sige thank you dito'y pansit. Oh, pare. Nagkita kayo ka din. Igi-intid ko akatixbit mo. Diyan pa yung text. Tapay nga. Kung ako man magbirbiro ka iti babae ng agbaling asawa. Kadayo mo ti ayan na. Agasong nga ita ijay Canada. Ora ata Pilipina. Taga iti Pangasinan. Kaya't ko adya asidag. Amumot adyak mapanawan di balay kendaga. Ya po pare. Kasano ka nga ron ang makaasawa no kasta. Lagi-lagi pa.
Adandanikan ag balen a senior citizen, pare. Melvin lakay, tangay adumot tinabati dito insangpet ni angker mo a fried chicken. Anya nga ta, no mapan mumut ikan dagiti baro akaruba tayo. Yawan na. Imay ngamin nang tad iti pansit. Isungay kan tayo mata. Nasaya aga makaruba na kita. Martina ka no tinagan na. Kasta ka di. Panagkunak, single parent. Taanak na laeng mat ka ni kadwana. Oo nga asawa na. Hindi ka mo mabainak mo't amang damang. Nagkapwa, Melvin. Di ta karubang kan. Hindag ko dyan nabati tayo, fried chicken. Nah, apa yung ikan nyo na kita? Ay agruam da. Imay mo ngamin nang taditi pansit, anggal. Uray. Narigatan tiyagtalag, uray ka arubam. Anggal, nakitang ko man ni Manang Martina. Nagpintas sila. Kasla artista tiruba na. Apay kumano na pintas. Ibagpakaklang, anggal. San ka de, ang mahilig kay tiyatidog tibok na babae. Nagkuna. Isumat ti bagbagam iday. Kayat mo nga sa waag ka longhil tibok na babae. Awanin iti panunod ko ti makiasawa. Na, apay anggal na ibagam ti kasta. 55 mo lang man. Ha? Narigat ti makiasawa ita panawain. Nanginam amin agagatangan na yun. Awan ka diti trabahong ita, Manang Martina. Day off ko ita. Isumit lagayang aglablaba ka. Wan. Isu ti may saan nagayatak nga agyan dito'y lugar yo. Tada paglabaan. Aywan manang, kun ado ti danong dito'y gripo. Hindi nga may nagapuan may ay na. Problema ti danom. Mabalin matkit diti sumakdo iti danong. Iparikot, awan ti sumakdo iti danom. Tagis eskwela kat klaro dagiti anak ko. Nilakay mo ngay manang. Ay na, awanan nila kay ko. Pimusa yan. Nagkas ang matan manang. Isuadwa kami laang iti anak ko nga agbibiyag. Mayat sa. Agbagay kayon sakit dikin ni Uncle Berting. Aniya? Ay, awan ka di manang. Joke only. Sige, aglabatan. Nagsapa ka man ang nakaring, anggal. Wait na mapanak ag jogging. Mapanak may jibang kaganggal. Tas ka na masapa ka mapanagbura si tibunga tayo mulak anatag. Bayam, takalpasan ti panag-jogging ka. Umayak to iji bangkag. Una, anggal. Sabado ita. Mabalin ka atulungan nga agburas. Sige, anggal. Tapno nabibiit ti panagburas. Apay nga itawan mo't lang ang ti lumabas at tricycle dito'y waiting shed. Maaldawan ako na sumrag iti trabaho. Sabay ano ti customer ko ita. Ay, unay ka matan! Dumungpar ka pa imat! Di mo ayakit kita nga dati tao dito'y igid ti kalsada. Pasensya kan ading, ta medyo nasipnget. Di ka nakita. Niyalakit din, ta saan na ka nakitan? Pasensya kan. Di ka kadi agong ungit tani, nakasapsapa pa eh. Maperdi ti aldaw mo. Sige, panawar ka pa eh. Sorry ah. Agasam da kita nga ilako ta kaanakan. Unang gal,
Adaw, tinaburas na bunga tinatay. Ay, bumaknang tayo adagos no kasta. Wala ngay. Ne, apay da ito'y naisinaan natin dito'y. Iyawid ka di da ito'y. Sana ngay. Itig ko dahil takin ni Manang Martina. Diyan ngay baro akaruba tayo. Nasaya ata. Nasingpag namin ni Manang Martina ngay. Namamong galing. Saan tay? Makita mo kumanggal. Ay na, nagpintas. As laki di agbagay kayo. Anya, ay agtal na ka man, Milvin. Kunak batin, jak kaya atin ti mga asawa. Balo gayam ni Manang Martina. Kahit, anya ko maita. Angay, mayat siya no agam amukay wa. Sanap nga interesado, Milvin. Awan iti panunod ko ti aram-aram. Apay ngay. Kalat ba't na maulang wak angkal. Nay, apay ngay. Mapan ko kumaitad da ito'y natangkin ni Manang Martina. Siya kun ati mapanmang tad. Sige, angkal. Asidagmat lang ti boarding house da. Mala, iyawat mo kanyak ti supot. Sakti mapanmang tad. Adto'y, angkal. Maudin da ito panagtuktok ko. Noon pa'y mangilukat. Iyawit ko mutlatin natin. Amang ano, awan da ita. Sino ti? Sika? Si Kamot? Si kagayam ti ibagbaga nagiti kakaanak ka. Akaaruba may ngagnagan iti Martina. Si Kamot di ibagbagada nga angkel da nga agnagan iti Berteng. Berteng? Ay, excuse me. Birthday po no anagan ko. Kan, umay kula itad da ito inatang nga ipapaitad ni Milvin. Agyaman ka. Nagsisingpot at talaga nagita ka anakam. Nakaan-anos da akaaruba. Na, apay nga isudala ngay. Kaya't mo asawan sana ka nasingpait. Kalpasan adinong parnak iti kalsada iti bigbigat. Nagsuri akmatan kan ka. Kawanlatan na. Thank you, dito'y natang. Sigon iti istorya ni Manang Martina. Agtrab-trabaho ka no kaskok iti restaurant ijay iling, angkal. Diyak pa napadasan tinapandangan ijay. Padasa ma, angkal. Naimas ti luto da ijay, kan nalakapay. Ay, mapanak tuman. Agam-am mo kayo ka din kini Manang Martina? Medyo. Napintas niya, angkal. Napintas aya. Kas lang nga takastila ti rupa na. Nagtahos ti aguna, kan nagmayat dagiti mata na. At, diyak unay ming-ming-mingan. No kayat mo, iyam-am mo ka na imbag kan kwa na. Saan? Anyaga po. Siyempre, tanong ginusto kayo. Ay kat mayat tagpada kayo mat a single. Nati ko ng pari Berteng. Ilibre na kiti pangal daw. Wen, adamok a restaurant apanganan. Ay, ati kayat ko. Isungan ka paandaran di motor mong taintan. Naka-time out ka ka din. Wen ah. Ay, sige. Uray na ka rin. Tama pa na time out. Puno, tikin na ng pare. Naimas gayam at talaga tiluto na dito ang restaurant. Aguray ka pare. Apa pare? Anda bala ti stapler da ito in order ko asidaan Aya, sapay bulalo na ita. Ay, bagtajak na tilmon. Sas, operasyon ti pagtinagan nun tilbon mo na ita pare. Ay, paya bakman di ko. Saan pare? Sa mo anatil mo? Agasam nga no ikatanda mo, Jeko. Panunutin ba't ati pamilya na supsuportaran na? Ay, sana mabalin. Paya bak.
loko ka talaga, pare Berting. Pura lang makasangsangit, Jack Coke, ang nagpalpalawag piman. Ijay gayam at talaga ti pagtrabahuan na. Amom na dyan, babae? Kano ka ruba may? Ikaw pa lang ang pinayabam. Kahit wala siguraduan, no pud no tinamuak nga impormasyon may papankan ko na. Sa bagay, ano nagitipi kay itapanawan? Anyat makunam. Bagay kami. Apa, kurso na tam. Sa bagay, napintas pa rin. Bagay kayo ang kalpasan day dyan nga inaramid mo. Kaya tinang kangatapay. Naibag Arabi, Martina. Flowers for you. Kalpasan a pinabainan nak iti sangwanan ti busko? Umay ka dito'y amang tad iti sabong? Ay, sa anak a basta-basta ang maalala iti kakasta a banag. Isungarod may maya, tapno dumawatak iti dispensahan. Pastrakan ako na. Ay, saan? Saan mo nga ipapilit? No di mo kaya't agayabak iti pulis. Pulis? Ipapulis nak? Siya ka mga ayatkan ka? Anyat inbagam? Kunak, ayatan ka. Patyanak ko ma, Martina. Nasaya ata si Mangput kan Melvin. Rabin, kat ni awan pa ni Uncle. Kaya apa yung mandanagan ka nga eh? Siyempre, saan ba't amarabrabyan ni Uncle Berting nga agaw-awin? Nag-text ka niya. At akano dita boarding house ni Manang Martina. Adda dita? Anya nga kararamigan na. Nya kalagay din na yung bakit. Kaslasang kamay. Ang nagpapaharom ide. Ha? Kaya't mo asawan? Napanagaram ni Uncle Berting? Iso nga saan ka matanagan? Nasa mabuting kamay ng Uncle Berting. Kunakon kat. Agbagay dakin ni Manang Martina. Mayan mo ta. Tapno saan nga umadayon ng Uncle Berting. Kaaruba na. Imaasawa na ko naman. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Dane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.